buhaton ni Satanas, the accuser, the devil, the old serpent, ingon pa sa Revelation, mag-double time na siya. Una ang iyang pamaagi, markahan niya ang tao. Di siya makapamalit, siya pamaligyan kung walay marka. Unya ka ng marka, mao ka na ang number sa mapintas nga mga kung magudawat na, adi na malangit, impierno na siguro. Kanang mga butangan na dili nato na angay ikahadlok. Kay para na sa mga tao nga wa masilyuhi sa Ginoo. Mo nay gisulat diri, mo nay buot pasabot ni Apostol Pablo. Dili nang mahitungod ng rapture, kanang rapture is pamaagi lang na pinaagi ato mga patay basig mahibulong mo nganong kato mga matay mabuhay pa ba to? O bitaw niingon, the dead in Christ will rise first. Una to sila bangon. Kita mag-remain, magpabilin ta. Wata ka balo kanusa mo na ang Ginoo mo balik sama sa kawatan. Ang importante nga kita masilyuhan lang ta. Nahimong issue ning rapture, pero ako ta mong sultihan sunod Domingo siguro makahigot na ining abot ining giingon nila nga incorruptible body in the twinkling of an eye. Pag human ining COVID-19 sa tinuod lang nining little space na diya ang twinkling of an eye. Sige lang, sultihan taro mo. Wabita na iyang gingon din sa verse 20, Deuteronomy chapter 30 verse 20, that thou mayest love the Lord, that the Lord thy God, and that thou mayest obey His voice, and that thou mayest cleave unto Him, for He is thy life and thy length of thy days, that thou mayest dwell in the land which the Lord sware unto thy father, to Abraham, to Isaac, and to Jacob, to give them. Mo ni ang giswear sa Ginoo sa ila nga aron makapuyo mo sa yuta. Wagid sa kapuyo sa yuta kay nga naman. Wala man sila ni pili ining life. Matod pa niya, choose life. That book, matod pa niya, thou and thy seed may live. Aron kamo, mga liso, mabuhi pa mo. Amtod sa walay katapusa. Nangamatay sila. Tanawang mga sila nangamatay man, di ba? Plano mo po sa Ginoo mga matay. Pero kamo ayaw mo pagtuog ang Ginoo. Ang promise nga di na dunay life. No, you may live. Wala, ato ning pilion ang life. Dili na ang death. Kay nga naman, aron kita mahigugma sa Ginoo, mayest love the Lord, and mayest obey. Aron kita mutuman sa Ginoo, sa iyang tingog, mayest cleave, magpabilin ta kaniya, ug matod pa niya, for His thy life, kay siya man atong life, ug ang length of thy days, siya ang muhatag taas natong mga adlaw, nga matod pa niya, that thou mayest dwell in the land, nga gisaad sa atong mga amahan, matod pa. O bitaw na nga importante doon na tayo pulong sa Ginoo. Magpabiling kita, wala yung gingon, choose life. Ay noon, naisulat man gud na, naisulat yun na sa tungo ng panahon, namatay yun itong mga generation nila. Ang mga Israelites na namatay yun itong katong nangahibilin karon, mga remnant na lang na. O bitaw nang dili sila gusto ni Jesus Christ. Kay sila, matod pa niya, ipili nila ang kamatayon. Katong dili gusto ni Jesus Christ, ipili na sa kamatayon. Tingnan pa sa Jeremiah chapter 8, verse 3. And death shall be chosen rather than life by all the residue of them that remain of this evil family which remain in all the place whither I have driven them, said the Lord of hosts. Kung giingon silang Diyos sa kitasan, ang mga Hudiyo, ang ilang gipili, kamatayon. So, tinuod lang nangamatay sila. Kita po, mga matay po kung piliun na itong kamatayon. Dili man si Satanas ang nagpatay na to. Ang tuyo ni Satanas niya, ang pagpatay ni mo, pero dili na siya kapatay na to. Kaya nga naman, gisaan na sa Ginoo, sa panahon ni Job nga do not touch his person, do not touch his life. Ikapatanan, buhatatanan, yang mga anak o pamatya na yung anak, ang mga karniro pamatya na. Kaya nga naman si Job man God ang righteous sa Ginoo. Mo nang ana pwede mong anak.
O bitaw na kamo mga anak ayaw tugot nga diin. Ilang na pangayo ako sa Ginoo kay may tungod bang ni sa righteousness ni hope. Kung ang anak righteous ni hasta ka dili ka patandog sa Ginoo nga kanimong life. Dili makatandog si Satanas nato. Pero ang problema lang kay gusto man tag kamatayon. O bitaw na ang bayad sa sala kamatayon. Kay gusto man ta magpakasala. Wala mga matay ang tao. Sabi mo sa atong sala, dili na mga bisyo, dili na mga buhat at kalibutan, kundi ang atong sala, ingon pa sa kasulatan. Sin is the transgression of law. Kung makasupak ganita sa balaod sa Ginoo, nakasala na ta. Kung niani ka din, wa kay pagtuo, sala na. Wana kung muani gani ka sa simbahan, kay nagtuo ka nga ang Diyos, imong Diyos. O magtuo ka nga ang Diyos ni adiri. Mao ginao sa kabutan nga tuhuan nato. Bisa pag unsa nakadaghan sa imong bersikulo, ipamutang nimo diya sa Facebook nimo. Nga ikaw hawd kay ka. Daghan mo nakita sa mga Facebook, mga Christian, bapo kayo mga bersikulo. Pero ang problema diha, nagkinabuhi ba ka diha sa Ginoo? Mabito na nga din ang mga tao nga tungo ng panahon. Ang mga Israelite gipili niya kamatayon o di na namatay, yung kita karon. Mingon ka, wa man ta nagpili ni kamatayon. Tinuod, wa ta nagpili kamatayon. Abi nimo sa gipili sa mga Gentiles, mabasana na to na. Sa John chapter 14 verse 6, mabita na si Jesus Christ ni ani kay wa man sila nagpili anong life. Mo nang ningon si Jesus Christ sa chapter 14 verse 6. I am the way, the truth, and the life. No man cometh unto my Father but by me. Tanawa siya ang life. Diba? The truth and the life. Kaya di naman sila mutuog life nga gisulti ni Moses, ipanghatag sa mga propeta, the way of life. Di sila gusto. Karon ni ani si Jesus Christ, o ako na gyud ang life. Ako ang kamaturan, ako ang dalan. Di mo kadto sa langit, kundi mo muagin ako. O bitaw nang daghang kayo mga Gentiles gidawat kang Kristo. Nga nagtuo siguro sila nga naa na sila life. So sa pagi nga dadawat nimo ang life, nga diin si Kristo mao nang life kay nituo ka ni Kristo. Ana ra ba day kasayon ang giingon sa Bible? Si Kristo ni ani sa aron pagtudlo unsaon nato paghinulsol. Unsaon paghinulsol kay kita dito kabaw maghinulsol mao bitaw hinungda gitudloan ta unsaon nato pagampo sa Ginoo. Niingon bitaw siya, lead me not into temptation kay ngano man basi unyag ilgihan ka sa Ginoo sa pagtintal. Una ko magpray gani mo Lord, ayo ko itugyan ngadto sa pagsulay. Sa kini atong pagsulay maka-overwhelm kanang gwapo gani nga kayo. Kalimutan nato ang sugo sa Ginoo nga manit nagsimba kanang sa Domingo. O bitaw na yang gingon dinhi sa John chapter 1 verse 3 and 4 ha. All things were made by him and without him was not anything made that was made. Tanawa. Tanan butang nahitabo tungod niya. Walay butang nga nahitabo ni nga dili niya binuhat. Ang pestilence iyan ning gipadala. Dili ni may tungod sa tao nga nag-imbento og mga virus diha. Mo bitaw na kanang vaccine dili ni may tungod sa tao nga makaimbento sila. Kung itugod sa Ginoo na makaimbento, tungod na sa Ginoo gyapon. Mo na nga ato na pangayon ang Ginoo nga din kagaatay nga kagawasan ko nga mawala ang tubig. Kay hapit na siya mobalik, siya matong Dios, siya matong guidance. One of the end of the word. What it was sa verse 4? In him was life, and the life was light of men. Tanawa. Nidawat ka sa Ginoo niya, mingon ka na anak kay life. Kabaw ba mo sa life ni Kristo? Na ang light. Na ang kahayag. Ang kahayag ipahayag mo sa nang niya nga sa kangit-ngit. Mudawat lang ka kang Kristo aron mingon ka nga na anak kay life. Unya kung wa ka pahayagi nga unsa ng life diyan ng Kristo, naalagyan ko kay life ni Kristo. Mabitaw na nga giingon siya, I am the light of the world. Wala ang light shine in darkness. Katong mga tao nga walay pulong sa Ginoo ba nga wa pa mahayagi nga diin ang Ginoo di ay nagpahayag about sa life kung unsa nga to pagdawat sa life ni kang Kristo dili lang kay tuo ta kang Kristo na kay life. Kundi siya pa ang light. Matod pa niya dinhi. And the light shineth in darkness, and the darkness comprehend it not. Tanawa.
giprophecy ni Jesus Christ. Siya ang light nagpahayag sa mga kangit-ngit, pero ang kangit-ngit wala kasabot. Nya mingon ka lang nakasabot ka nga naa kay light sa Ginoo, nakasabot ba ka sa light nga giingon sa Ginoo? Kundi na to basahon unsa nang light. Kanang light mo nang light, kanang light mo nang light sa tao. Gipahayag ba? Mao ni atong pamaagi ha. Sabi nimo sige pahayag sa Ginoo ang eternal life, pero wa lang kasabot sila sa eternal life. Kanang eternal life mo ni giingon ni Jesus Christ ha? Sa John, kanya sa verse 24. Si Jesus Christ mismo nagingon nini ha, sa John chapter 5 verse 24. Mo ni ang iyang gipahayag. Mo ni ang life aron makabaton tag life eternal. Si Kristo ni ani aron pagatag og life eternal. Verily, verily I say unto you, he that heareth my word and believeth on him that sent me hath everlasting life, and shall not come into condemnation, but is passed from death into life. Tanawa, dili ka mo ato sa condemnation, dili ka hukman, kundili ang imong everlasting. Walay pagputol, walay kapusan. Kung dawaton nimo si Kristo mo ni pahayag niya, nata eternal life. Ang pulong giingon niya, ang iyang gipahayag diri sa John chapter 5 verse 24. Dili ta moagi kamatayon. Dili ta mamatay. Pero ngano nangamatay matay? Kaya wa matay light. Wa man natutuhuin ng light. Sa tinuod lang ang mga Hudiyo, wa gyud sila pagtuo. Mo nang gitawag ni Jesus Christ, oh faithless generation. Matod pa niya, perverse generation. Pabaliktaron sa pulong sa Ginoo. Karon sa tuwa, daghan rabay nagbaliktad, mga pastor, ipangbaliktad ang pulong sa Ginoo. Nga matod pa nila, nga pwede mo magsimba sa inyong balay. Mo nang gingon, wala na ninyo hatagi kung ano ng Ginoo. Ang Ginoo, ang iyang balay, mo niyang simba. Mo niyang templo. Gipabuhat yung David, si Solomon mo yung nagbuhat. Mo niyang templo. Sa verse 10, he was in the Word, and the Word was made by Him, and the Word know Him not. Tanawa. Dili lang kay wa kasabot. Wa gyud kaila. Siya niya sa kalibutan, kay siya mangsugat sa kalibutan. Kunya ang kalibutan nga iyang gibuhat, wala kaila niya. Tinuod, wa man ta kaila gyud sa Ginoo tungod unang panahon. Kasi siya nagbuhat ining langit ug yuta. Mo bitaw nang wa ta magpasalamat sa Ginoo as God, kay nga naman, wa mata nila nga siya mo'y nagbuhat ini, kay kung niila pa ta nga ang Ginoo nagbuhat ini kalibutan, nanong mabalaka pa man taon sa kauno na to, himno na to, ang Ginoo mo supply. O bitaw nang ingon pa niya, if ye abide in me, my words abide in you, ye shall ask what will it shall be done unto you. Kung sa imo pa ngayon, ihatag na, pabilin lang sa iya, o kanang pulong, ipabilin sa imo, buhatan ng mga pulong, ngayon nakahadlok. Nagingon sa John 15:7, di ba? If ye abide in me. Unya, ang una gingon niya dito sa Matthew 6:33, unahan ninyo ang gingharian, ug ang iyahang pagkamatarong, ug ang tanan butang idugang na ninyo kung sa may idugang niya, sinina pagkaon hilimnon balay. Ihatag na idugang na unahan lang ni. Ang Ginoo ray mahatag way nimo. Mo na ang kalibutan wa man kailan niya. Kaila, pero kita nakaila ta sa Ginoo. Ningon pa niya din sa Gentiles sa John 3:19. And this is the condemnation that light is come into the world, and men love darkness rather than light, because their deeds were evil. Kaya ang ilang manggong gibuhat na ta. Sa latod pagkasulti, gusto silang tungit-ngit. Ang light, wanang nahimong evil ang ilahang buhat tungod kay wa sila nag-after sa pulong sa Ginoo nga which is mo na ang light. Nagtudlo ang Ginoo about the light. Ginoo, wa na kay balo siya what is light. Mo ni ang gipayag sa Ginoo nga ang eternal life dili na moagi kamatayon. Ayaw mo kadlo ka ng great tribulation. Silyuhan tadaan, matod pa ni Apostol Pablo. Silyuhan tadaan aron makatubang taana.
Kaya after magod sa Great Tribulation, diyan naman mugdaog si Jesus Christ. Kung saan niya pag-agi, pagkuha na to, ikot after niya sa clouds. Pagbalik niya, ang una pa itong mga matay. Ubangon. Kanus ama to, naigitundo ni Apostol Pablo, mabot na diha. Mao ni ang condemnation sa mga tao kay ngano man. Ngit-ngit man lang gusto, walay light, walay pahayag sa pulong sa Ginoo. Mao ni giingon ni Job ha. Si Job nag-ingon, ngano man gihatag sa Ginoo ang light. Ngano man gihatag gyud sa Ginoo ang light, bitch. Nganong gipahayag niya, nganong ningon siya, I am the light of the world. Nganong gihatag niyang light sa tao? Ingon pa ni Job chapter 3, verse 20 to 25 o 26. Wherefore is light given to him that is in misery, and life into the bitter in soul. Ang light daw gihatag na ngadto sa mga pait nga mga kinabuhi. Kanang makaluluoy ba misery life. Nganong gihatag sa Ginoo payag kay ang atong life misery. Miserable ba luoy ka kaayo. Anong gingon nila ilkiki luoy ka kaayo. Ug matod pa niya ang life unto the bitter. Bitter. Anong pait gyud nga kalag ba? Ang kalag na to nagpait. Mo nang gihatag ang light. Matod pa sa 21, which long for death na ang ato ang life nga nangandoy lang mamatay. But it cometh not nga dili na moabot. And dig for it more than for hide treasure. Unya kutkuton jud na murag sama daw na sa hide nga treasure ba. Magikut-kut na to na kanang gitawag ko kanang ato ang pagkamakaluluoy. Which rejoice exceedingly and are glad nga diin sila malipay na ni anang misery og bitter soul nga diin malipay sila labaw kayo tanan ha glad when they can find the grave nga sa diha nga moabot na niya lang kamatayon lipay na at total naka wanang istorya sa to kalibutan karon nakapahulay na lipay na sila kay nakapahulay na o kita nang gihatag ang light mo ni yang gingon kay lumoy kay ta malipay lang ta ang kamatayon diha lang ta malipay ana abi nimo wa lang kayo ko naghisgot about kamatayon ang kamatayon di forget na sa Ginoo walay remembrance in heaven mga tao namatay. Pero katong mga tao na namatay for the sake of God. Kanang gingon for to me to live is Christ and to die is gain. Kadaugan na nimo kung nagkinabuhi ka diyan kang Kristo. Mao ni sa verse 23, why is light given to a man whose way is hide? Nganong gihatag sa Ginoo ning pagpahayag niya kay kini man atong dala natago ni wa ta kay balo asa ta padulong. Wa ta kabalo kung rapturon bata sa Ginoo, kung apon bata sa Ginoo, or padulong bata ng marka sa mapintas manap, o wa ta kabalo, madin ang Ginoo ba, musilyo pa na to, una na moabot. Kabi ni mo, una ta mo atong langit, silyohan man ta. Dili pwede ka dito silyohan padung dito. May bawalo na to ng silyohan. And whom God hath hid in. Ingon nga ang Ginoo kanimo alih. Alihan ka sa Ginoo. Ang imong dala na alihan sa Ginoo, na alihan wala gid na makita sa Ginoo. Wala nagpahayag ang Ginoo, oy. Naapoy kahayag. Wala ang naglakaw sa kahayag di gid mapandol. Wala maglakaw kita sa kahayag. Matod pa sa 24, for my sighting cometh before I eat, and my roaring are poured out like the waters. Kini iyang pagpanghupaw ba ingon pa ni David, sighting. Matod pa niya nga iyang gikaon nga sige lang paghupaw ako sa tinuod lang manghupaw gyud sa kanang naay mga balita mabot. Ano sa panay ni Ginoo matapos kanang makuyaw-kuyawan ta kamo di pa mo mahadlok. Ako mahadlok ko kina ako sa buhi nga dalan. Kaya ang kawatan nangandoy sa kuha nga di na ko mawala. Pero kanang kalibutan mo bitaw na nga si Kristo nabanhaw, dapat mabanhaw ta. Dili na ta magpakasala kay si Kristo tuwa na sa langit. Uban na ta niya. Na-resurrect na siya. So therefore, pag bautismo na to, ang meaning ana, na-resurrect na punta. Napanhaw na punta ba? Pero ang usawa man, nagsige matagpakasala. Aron ba padayon ang grasya? Dili na. So therefore, matata ang katong gipangayon ni Jesus Christ, ha? Katong gipasaylo ni Jesus Christ, may tungod sa babae na bigaon nga di, gipasaylo siya. Di na niyang babae,
babae, lakaw, ayaw na pagpakasala. Kung katong tao nga giayo niya, lakaw kay ayaw ka na sa Ginoo, ayaw na pagpakasala. Pumunta na dapat. Ya karon kay nakasala man ang yapon ta. O ni nga ang panahon nga ihatag sa Ginoo pag mahumay ng COVID, maglakaw na ta nga wala na isala. Ato nang buhaton ng bulaton sa Ginoo kay gitudlo niya. Mo na yang gingon dinhi.